tinuod ang atong mga buluhaton ini sa kalibutan. Tinuod. Nahimo lang niabot na kining panahona kay sukod man kini sa Dios. Ang ako lang ihangyo sa tanan nga nagbaton sa tinuohan, sa bisan unsang sikta ninyo, sinabtanay lang kamo sa tanan nga mga pangulo, tanan nga mga Filipino, bisan unsay inyong sikta. Magsinabtanay lang kita. Dili kita magdudebate. Aron sa atong pagsinabtanay, mag-usap kita sa usa lamang kapagtuo sa Dios, dili kay daghang Dios ang inyong tuohan. Lain ang usa ka pundok, laing Dios pod sa usa ka pundok. Dili kana mao. Usa lamang ang Dios nga atong pag-ausahan dinhi sa kalibutan. Kung kita ng tanang Filipino mag-usa sa pagtuo sa Dios, bisag unsa inyong tinuohan, usa lamang ang atong kumon nga tuohan kanang Dios lamang. Ihatag sa Ginoo kanato ang bahandi sa Pilipinas. Sa pagkakaroon, ang bahandi sa Pilipinas gipugnan ni anang Committee of 300. Ang pangulo ni ana taga England, si Queen Elizabeth II. Queen Elizabeth kani Alexandra Elizabeth Windsor II. Mao kana ang pangulo sa Committee of 300 nga nagapugong sa salapi sa Pilipinas. Ilang dili nila ihatag ang salapi sa Pilipinas, dili niya ihatag ang Bulawan sa Pilipinas. Sa pagkakaroon mga igsoon, gihugno ang mga nasod. Unang nahugno ang Amerika. Nahugno karon ang Greece. Hugno na karon ang China nga nang hinganlan og financial collapse. Karon ang ipaabot nako ang mahugno na unya kanang Great Britain. Kung dunay ilang financial collapse sa Great Britain, mo na kana dayon ang panahon nga magsunod-sunod na ang tanan nga mga nasod mahugno ang ilang ekonomiya. Dunay ilang financial collapse sa tanan. Ngano man mga igsoon, unsa may tuyo sa Ginoo nga mahugno man ang mga nasod gawas sa Pilipinas. No, gawas lang sa Pilipinas, ang tanang nasod sa kalibutan mahugno ang ilang ekonomiya. Mahugno. Dili na mobangon hangtod ang mga Filipino makapaton sa bahandi nga iya sa Dios. Kay mao naman dayon kani ang gitawag nga mangluluwas. Kay niaman sa Pilipinas ang mangluluwas, unsa may luwason sa mangluluwas kung ang tanan luwas na. Wa na'y mangluluwas, kay luwas naman ang tanan. Mao nga gituyo sa Dios paghugno ang tanang mga nasod. Kay pag-abot sa panahon nga mahiuli na ang katigayunan ang bahandi sa Pilipinas, mo na kani dayon ang muluwas sa kalibutan. Muluwas ang Pilipinas. Unsaon ba pagluwas sa Pilipino? Sa tanang mga nasod.